Isa sa lisod nga part biya sabton sa Dios ang pag-timing niya sa mga plano niya sa atong kinabuhi. Ang book of Isaiah nag-remind nato nga ang hunahuna sa Dios layo kay hunahuna sa tao. Kung sa daw kataas ang langit ug ang yuta, daw sama ingon ni ana ang gap sa kaalam sa Dios o kaalam sa tao. Gani ingon pa siya nga ang iyang plano para nato lahi sa atong plano para sa atong kagulingon. So mo demanding enough nga understanding, enough nga attitude para masabta nato ang timing sa Dios. And when we talk timing, it talks about time, duration, specific ka panahon nga ihatag sa Dios ang iyang mga saad sa atong kinabuhi. Ang Bible na puno nig mga promises. Kabalo ba ka nga dagag saad ang Dios sa imong kinabuhi? Pero kana nga saad dili na automatic mahitabo, dili na one event lang sa imong life mahitabo. Mo demand nig saktong time. Ang Dios na siya kagulingong timetable nga niana gid nga exact date, exact location, exact nga situation ihatag niya ang mga plano niya sa imong kinabuhi. So again, kung masabta na to ang plano sa Dios, ang iyang dealing sa time, sa paghatag niya sa mga plano sa itong kinabuhi, muni mo hatag na itong kalinaw, confident, and even hope sa ito life. First of all, God is a God of perfect design. He's a good designer. Inumdum ko sa among bukid sa una, akong lola, isa siya kasastre. I think linya gid nila akong papa pud sastre, akong lolo sastre. Hinumdum na ko sa balay sa una sa bukid nga daghan kay magpatahi ni lola sa una kay na siya yung kagulingong style, na siya kagulingon nga design. Of course that time patok pa ang design ni lola sa mga dress, sa mga sinina. Siya ginapatahi bisan sa mga kurtina. And akong lolo pod usa pod siya kapanday. Pero lahi nga pagkapanday akong apuhan, tungod kay nasa yung kagulingon nga design o skills sa pagpanday. That time, wala yung mga laing panday sa among bukid, siya ginakuha. Kung makita gid nimo nga nagid siya quality mo trabaho, unique ug lahi gyud ang iyahang mga design. God is a God of perfect design. Isa sa perfect designer. Wa siya gihimo sa atong life nga bati. Actually, ang tao mo'y naghimo lang nini nga bati. Siya nag-design sa imong family, siya nag-design sa imong race, siya nag-design sa imong birth, unsa kang tuiga mataw, siya nag-design asa ka nga nasod ipakataw, siya nag-prepare tanan sa imong life. Siguro daghan kag reklamo nganong nining pamilyaha man ko na tao, nganong siya man ako na yung papa, siya man akong mama, nganong mao man akong pamilya. Daghan siguro tag nakitang bati sa atong kinabuhi. Pero dili na mo intention sa Dios. Ang intention niya nga mahimong nindot imong kinabuhi ug ma-appreciate nimo ang iyahang design. Diin pa man kung sa dula pa ni nga basketball, siya ang best nga coach sa atong life. Siya ang nagaguide aron mahimot ang victorious, mo champion ng atong team. Nahimo lang bati ang life tungod sa sala, tungod ni sa personal na nga choice sa tao. Pero kung ang Dios lang mo'y masunod sa itong kinabuhi, wala siya'y bati, gyud nga plano para nato. Kung sa dula pa nga chess, nasa'y mayong plan para ma-win ang game. Usa siya ka best planner. Kung sa lumba pa sa sakyanan, siya ang pinaka-the best nga driver. Kung sa usa pa ni katawo nga masakiton, si Christ or ang Dios mo'y nahabilin lang karon nato nga doktor sa atong kinabuhi. Tanaw na to ang Dios nga siya lang gid ang only hope sa atong life. Kung sa construction pa ni siyang best engineer nga makapanday og balik sa imong guba na nga mga pangandoy, guba na nga integrity, guba nga kinabuhi. Expert ang Dios sa broken life, sa pag-restore og broken life.
Gani mas na-know natong Dios gikan sa Old ngadto sa New Testament nga naga-restore siya life. Daghan kayong mga tao sa Old Testament nga gina-reject na wa nay pulos ang kinabuhi, na puno na sa kapakyasan, even ilang family gi-reject na sila. But God is a God of restoration. Known siya magpaulan og tubig sa disyerto. Na known siya nga pwede siya maghimog lapad kay nga highway taliwala sa lasang ug sa kamingawan. Na known siya nga nagpaulan siya pagkaon taliwala sa kamingawan. Na known siya nga nagtunga siya sa Red Sea nga mihatag og protection, freedom sa iyang katawhan. He is a God of miracles. Ang imong life, kung walay intervention, pag-intercede, milagro sa Dios, di man gyud ka mabag-o. Di man gyud ka mausab. Siguro nagtuo ka nga ang imuhang life karon tugod na kay kugihan ka, na kay skills, na kay talents. Pero behind the scene, usay wa kay nato sa napansin, pero ang Dios mo'y naghatod nimo diha. Ang Dios mo'y nagreconcile sa imong family. Tungod sa gahom sa Dios, na-promote ka sa imong work, nakakaon ka 3 times a day, nakabalay ka uban imong pamilya, nasuluban ka na nga nindot nga sinina, o gani daghan pa sa gipanday para sa imong future. Behind the scene, daghan kay gihimo ang Dios sa imong kinabuhi, nga imong gi-enjoy, pero wa lang nimo siya na-recognize. The second thing, He is a God of order. Organized ang atong Dios. Dili siya tira pasagad. Dili siya changeable nga God. Isa siya ka Dios nga naa siya'y order nga gisunod. It means nga tanang nahitabo sa imong life naka-line up gid na sa plano sa Dios. Walay nahitabo sa imong kinabuhi nga natsambahan or aksidente or ingno nato ba nga murag nalimtan sa Dios. No. Tanang nahitabo karon sa imong life giplano gid na sa Dios. Naay time ma-fail ka, naay time masupako nimo ang Dios ug mag-suffer ka sa mga consequences. Although imo ng choice, di gid na ang original nga plan sa Dios, pero kay usahay natay freedom to choose, masipyat ta. Pero bisan biya nasipyat ka, bisan gid na process ka sa Dios sa disiplina, nagpanday siya bag-ong plano gihapon para nimo. Nga bisan sa wrong way nimo nga desisyon, one day sa unahan bagaton ka sa Ginoo, ihatod kag balik sa sakto gihapon nga dalan. Ug diha no natong Dios nga kaya niya mo restore mo bag-og kinabuhi. Kaya niya mo ablig dalan taliwala sa imong dead end. He's a God of order. It means what tay dapat i-question, ireklamo sa tanang nahitabo sa tong life. Kay long time ago wa pa ka na tao naka-line up na ni sa imuhang kinabuhi. Nasa mga tao nga ihatod one day sa imong life. Tanang opportunities nga imong gidawat karon sa imong life, gikan na sa Dios. Wala siya nasipyat paghimo niya na. Wala siya, dili siya advance, dili siya late, on time ang atuang Ginoo. Nag-arrange na siya mga tao one day para sa imong promotion. Nag-arrange na siya tao, naka-line up na mga tao nga moabot sa imong life. Mahimo nimong friends, mahimong part sa imong family. Nasa gihatag gi-prepare ng special right person para nimo. Tanang nangita dihag kaminyuan. Di ka dapat mabalaka. Walay unplanned accident. Tanaw mo tanang Charmaine. Nganong inaana man mo? Walay butang sa imong kinabuhi gyud nga nasipyat ang Dios. Tanan na naka-order gid na. Na ginay siya kagulingon nga procedure og naka-organized. Aside from that, another thing, makasalig ta sa iyang timing. So ang Dios day good designer, He's a God of order, and therefore makasalig ta sa tanang dealing niya sa tong life. Unsaon man nato pagpakita nga nagsalig ta sa timing sa Dios? Number one, ayaw pagdali. Si Abraham, nagdali-dali si Abraham. Ingon ng Dios, Abraham, makaanak lagi ka.
kamong Sara. Hulat lang. Niabot nag 5 years, wa gihapon. Niabot nag 10 years, wa gihapon. Niabot nag 20 years, wa gihapon. Ingon sa Abraham, binuang na ni. Basig nalimtan nata sa Dios. Pahulaton pa naman kag 25 years. Ang tao taas na kayong 1 year nga pahulat. 25 years si Abraham naghulat. Ngano na, tungod kay ingon ang Bible, lahi ang iyang plano kaysa atong plano. So si Abraham wa siya kahulat, kay balo mo sa story, si Abraham, gidulugan niya si Hagar. Nga miresultag dako kayong problema noon, di lang siyang pamilya, bisan karon sa Middle East. Si Jacob, gusto ni Jacob, muangat din sa kinabuhi. Gusto ni Jacob nga unhan niya tanang tao. Gusto ni Jacob mailhan dayon siya. Gusto ni Jacob labwan niya igsuon. Gusto niya nga siya mahimong abunda sa tanang bahandi nila. Nanikas si Jacob. Gusto ni Jacob nga muangat dayon siya, wa na siya kahulat sa plano sa Dios niya, nanikas siya. Yang giilad niyang igsuon, yang giilad iyang papa. Hinungdan noon nga nagsuffer si Jacob 14 years naangkon niya iyang pangasawunon nga si Rachel. Hinungdan nga nag-antos po si Jacob iyang pinanggang anak. Gibinuangan siya igsuon na layo niya for pila ka years. Ayaw pagdali. Tanawas Joseph, wa siya nagdali. Ingon ng Dios, Joseph, mahimo kang leader. I-bless nako ang kanasuran tungod nimo Joseph. Wala nagdali si Joseph. Naghulat lang siya. Gibaligya siya sa igsuon. Gihimo siyang sulugoon sa Egypt. Gipriso siya sa sala nga wala niya buhata. Pero bisag gamay, walay ni gawas ga pulong sa baba ni Joseph nga nagreklamo siya sa Dios. Nihulat sa right timing si Joseph. Sa dahil niabot na ang time para kang Joseph, di na gid mapugngan ang promotion sa iyang life. Kalit gikan sa pagkapiniriso sa pinakaubos nga bahin, kalit lang nahimo sang pinakataas sunod sa Pharaoh. Dili siya Egyptian, pero siya nag-lead sa mga Egyptians. Nahimo pa siyang blessing sa mga Israelite, makaigsuunan o mga kaliwatan ni Joseph. Once muhulat ng kas right timing sa Dios, di jud ka magmahay, muhatod ginig dako nga panalangin sa imong kinabuhi, sa imong pamilya, bisan sa next nimo nga generation. Ayaw pagdali. Sa principle of sowing and reaping, di man ka kinahanglan magdali. Kung magtanom kag mangga, di man yo pwede pugson ang mangga nga mamunga na next week. Di ba? Lain sa kayong magsikag yaw-yaw. 1 month ako sig tanom, bis-bis mo agyapon ka namunga. Ingon ni Paul, Galatians 6:7-9. Do not be deceived, God is not mocked, for whatsoever a man soweth, that shall he also reap. For he that soweth to his flesh shall of the flesh reap corruption, but he that soweth to the Spirit shall of the Spirit reap life everlasting. 9. Let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not. Ingon ni Paul, ayaw kaluya. Tanan nimong gitanom para sa Dios, para sa imong kaugalingon, aniho nimo na gitawag niya ni due season. Saktong panahon. Kung magtanom kag mangga, muhulat pa kag tuig. Labi naglisog yun, tag napulo na katuig. Gawas kong markot, o yun sa nalag process, pwede na siguro 5 years, umunga ng mangga. So kung mutanom ka, naagi imong sabton, nga mukaon pa nag-time, diha pa, mamunga. Pero once moabot na sa due season, sa hamtong na nga punuan nga mamunga, bisan pag ikaw di ka gusto mamunga na next year, mamunga gyud na. Inaana ang process of waiting ay pagdali. Kung magdali ka, diha ka matintal, usahay muhimo na kag plano nga kabalo kang dili mao. Kung di ka kahulat sa Dios, mamahala na lang ka.
Kung di ka kahulat sa Dios, usahay muhimo patag mga plano nga kabaluta, makalapas siya sa katungod sa isig kataw nato. So ayaw pagdali. Proverbs 13:11. Wealth gained by dishonesty will be diminished, but he who gathers by labor will increase. Mubitaw ng daghang tikasan, daghang korap nga tao, tungod kay di nila gusto nga padatuon sila sa kapanahunan. Gusto nila sila mismo ang muhimo niini. Number 2, wait for the right time. Number 1, ayaw pagdali. Number 2, hulata ang saktong higayon. Costly mo hulat. Lisod hulaton ang timing sa Dios. Pero mas lisod kung dili ka kahulat. Kasagarang failure sa mga Bible characters, bisan natong mga Christians, kasagaran failure nato, di ta kahulat. Gusto na tuunhan ng Dios, ang Ginoo nag-ingon, okay, basta ihatag na ko dinimo, hulat ta lang sa. Unsaon man pag ila pastor sa right nga time. Unsaon pagkahibalo nga right timing na gid siya. Again, wa ko naingon og right person, right thing, right job, right opportunity, right timing. Una sa tanan, walay major conflicts. Mailhan nimo nga right timing na siya, na ay minor conflicts. Minor lang, pero walay major nga mga problema. Napagani mga major conflicts, di pa na siya right time. Dili pa na God's time. Kung imo nang pugson, mag-suffer gyud ka. Tubaa ang saging nga linghod pa. Di man kakahulat. Hala, tubaa ang saging nga linghod pa. Do you think makaon nimo og tarong ang saging? Dili. Harbisa ang mangga nga linghod pa. Bisag tindahan way mo dawat, katawan pa ka. Di ni mapuslan once imo na siyang kuhaon tungod kay wa lang ka kahulat. Night timetable ang Dios. Naay right time nga ma-promote ka sa imong work. Naay right time nga maayo ka sa imong balatian. Naay right time nga mupasok ka puhon sa red carpet sa kaminyoon. Naay right time nga mo graduate ka sa pila ka tuig nga paghago sa imong ginikanan og pag-ampo. Mo graduate ka sa college. Naay right time ma-save imong loved ones. Pray lang, antus. Hulata ang right time. Gawas nga walay major conflicts ang right time, mo blessed pud ang Ginoo niini. Ilhanan nga naa ka sa right nga time, i-bless gyud na sa Ginoo. Di siya mohatag og right timing nga ma-feel nimo nga walay blessing. Once ang Dios mo bless, tanan mahitabo ni siya properly. Munang walay mga major conflicts once naka sa saktong higayon, saktong panahon, tungod kay ang Dios mismo mo'y nag-bless niini. Once protected ka sa blessing sa Dios, wagi makapugong nimo. Walay maka-go against nimo. Bisan ikaw, usay di nimo gustuhon, pero once na naka sa right time, ang Dios nagimo plastar nimo diha. Tagaan kanya clear nga conviction, clear nga understanding, kay once ang Ginoo mohatag og direction sa imong life, dili ni blurred, dili hanap, ihatag niya ang secure, confident gyud nga makaingon ka, mao gyud ni ang plano sa Dios. So kung dili ka sure, ayaw himog plano. I-pray sa tagay isag time nga i-pray nimo. Ang Dios mohatag nag clarity, klaro nga direksyon, i-reveal niya kung right na gid siya nga time. Number 3, do not complain. Ayaw reklamo. Ayaw anara imong attitude sa pagreklamo tungod kay wala nimo nakuha ang gusto nimong mahitabo. Now, samtang naghulat ka sa right timing sa Dios, anara imong kagulingon sa pagpaubos, i-control imong patience, i-control imong faith, i-level up imong faith, tagaig time,
nga imong sabton ang giproseso sa Dios behind the scene. Once pahulaton ka sa Dios, na siya giproseso likod sa eksena. Wa lang ka kabaluon sana. Ang nakita lang nimo, maghulat bitaw ka sa ospital, bungbong, orasan, mga tao nga naglinya, naghulat ka kanusa ka tawgon sa doktor. Kapoy maghulat. Pero behind that door, na dito si doktor nagtrabaho. Nasa gipang prepare dito para makatarong siya serve sa demand sa imuhang need. During sa lockdown, naghulat tag 3 months. Ma-open ang highway, maabli mga tindahan, makasugod tag panginabuhi. Nagulat tag 3 months ma-open ang simbahan. Didto mi atong tanan sa bukid sa Tuburan. 3 months. Nag-lockdown ang ato ang city, mingaw kayong highway. Samtang naghulat mi nga moabli na pod og balik ang dalan, mahuman ang lockdown, wala mi nagsigig reklamo. Wala na mo sayangi ang panahon sa pagsigig bagulbol. Gigamit na mong oras sa paghulat nga doon na ni benefit na mo. Givalue na mo ang time together with our family dito sa bukid. Gitudloan na mo mga bata pagpananom. Banding. Kay kung walay lockdown, di lisod biya tatigumon. Natong lockdown, kinsa mo imong kuyog pirmi, imong barkada ba? Imo habang mga kauban sa trabaho, dili, imo mang pamilya. Ato nga time, pwede nimo to isipon nga at least na spend nimo imong time sa imuhang family sa 3 months. Kay kung walay lockdown, puro biya ta panginabuhi. Wa tay time sa atong kabataan. Wa ta kabantay nga nanaday gibati ang atong kauban sa pamilya. Nagproblema na din siya. Wa tay kabalo nga ang problema di ay sa atong family. One-on-one lang siya nga communication. Na-settle na siya during sa lockdown. So dito sa Tuburan, gihatag naman mong time sa pag-spend together sa mong family, sa mong parents, sa mong mga kabataan. Gani dito na himugso ang paglaom ministry during sa lockdown. Gihimo na ko to nga time nga nag-prepare ko one day kumuabli lag balik ang dalan. Mubalik na migsimba, ready ug prepared na ko para sa ministry sa Dios. So while naghulat ka sa timing sa Dios, buhata ang saktong mga butang, ayaw reklamo. Ayaw anaray mo kagulingon nga ang Dios nagkulang, kining tawhana ang hinungdan, kining trabaho ang hinungdan, wa man gud ko ani, wa man gud ko ana, mo nang inani akong life. Hinumdumi na design ang Dios sa imong life, na purpose nganong kana lang butangang dapat lang sa naani mo. Na purpose nganong kinahanglan ka kuhaan sa karon nga situation. Na purpose nganong kinahanglan ka pasakitan for a moment. Na purpose behind that scene. And samtang naghulat ka, unsa gid na o kanusa maabli og balik ang opportunities, gamita na nga time pag-prepare sa imong spiritual life. Ayog sugot nga maluya imong faith samtang gipahulat ka. Ayog sugot nga di na ka moadtog church samtang gipahulat ka. Once pahulaton ka sa Dios, gusto niya nga mangandam ka aron mahimo kang ready sa ang gi-prepare pod para nimo. Kung nakoy gi-prepare ni 30 nga usa ka 150cc nga motorcycle, do you think ihatag na ko ng 30 at the age of 5? Dili. Kaya sagaran, moingon ko, hulat sa adong. Hulat sa adong. Simple nga word, common nga words, hulat sa, pero it simply means pangandam sa. Hulat sa, wabot ra ka. It means pangandam isa. Kaya kung moabot ng right time, niya ikaw dili ready, dili gihapon nimo madawat ang maong butang. So while naghulat ka sa timing sa Dios, i-prepare imong kaugalingon. Be sure nga in line gapon ka sa will sa Dios, nag-obey gapon ka sa iyang sugo. Dili man ta perfect, but be sure nga naa ka sa dalan gyud gihapon sa Ginoo. Muliko man ta, pero be sure kay balo ka asa kagikan aron one day makabalik ra gihapon ka. Si Jonah sa Old Testament, nisupak siya sa tawag sa Dios.
Sa diyang nakarealize na si Jonah nga di mao yang gibuhat, niambak siya sa dagat, gilamoy siya sa dakong isda. Kinsay mag-expect nga ang tao lamyon sa dakong isda mabuhi pa? No, sa atong time karon patay na gyud ka. Pero tungod kay ang Dios naglihok gihapon kang Jonah. Nakita sa Dios nga si Jonah willing na mutuman sa sugo sa Dios. Bisan naa sa sulod sa tiyan sa isda, protected siya sa Ginoo. Pero nagsuffer siya sulod sa tiyan sa isda, isip consequence sa iyang pag-violate sa Dios. Pero tanawa si Jonah. Kung basahon nimo ang Book of Jonah sa katunga sa katapusan, ang gihimo ni Jonah sa tiyan sa isda, wa sa nagreklamo, wa niya panghiwa atong part sa organ sa tiyan sa isda, wa niya gi-blame ang isda mismo, wa siya nahimong frustrated. Kabalo kaon sa gihimo ni Jonah, nagsigi siya pray. Nangayo siya pasaylos iyang sala. Nangayo siya second chance. Nangayo siya bag-ong direksyon. Ug ingon ng Bible, gidungog to tanan sa Dios. Munang si Jonah, hapit na nadunot iyang lawas tungod sa acid sulod sa tiyan, ang kabaho sa langsa, ang kabugnaw 3 days and 3 nights siya didto giputos sa kabugnaw sa tubig sa ilawom sa tiya sa isda. Pero tungod kay si Jonah andam nang mubalik sa Dios, giluwa siya sa isda after 3 days and 3 nights mismo sa yuta sa Nineveh. Ang yuta sa Nineveh dinhi gitawag sa Dios si Jonah. Ug ingon ng Bible, second time, second chance ang gihatag sa Dios sa life ni Jonah. Actually, wa na gid untay second chance kung si Jonah nagpabiling gahi sa iyang kinabuhi. So again, pahulaton gani ka sa Dios, it means na siya gi-prepare para nimo. Daghan siguro nato dinhi nag-suffer sa consequences sa wrong decisions nato before. Daghan siguro nato dinhi nag-antos na sa mga pagdisiplina sa Dios sa atong di mao nga mga desisyon. Pero bisan pag na-feel nimo na nga pain, dunay pulos ang imong paghulat. Ayaw ka discourage kung gikuha ang Dios karon sa imong kinabuhi. Kung pila na ka days sa tiyan sa isda, kung pila na ka years nag-suffer na nga pain, balik sa Dios, in line nimong kasing-kasing sa Dios, one day mo gawas ka gikan ni ana nga mga pag-antos. Kabalo mo, naluwas ang syudad sa Nineveh tungod sa pagwali ni Jonah. Kinsa si Jonah? Rebelde, talawan, masinupakon sa sugo sa Dios. Pero hapit na mamatay, nibalik sa Dios, powerful kayo nga gigamit sa Dios sa laing katawhan. Once makahulat lang ka sa proper time sa Dios, mismo ang imuhang family, ang imong relatives, ang mga tao nga naka-witness sa imong life, dili katuo sa kabag-uhan nga buhaton sa Dios sa imong kinabuhi. Amen. Amen. Habakkuk chapter 2 verse 3, for the revelation pertains to an appointed time. It speaks truthfully about the end, though it delays, wait for it, because it will surely come about, it will not be late. Number 4, don't forget to keep on trusting God. While nagulat ka sa right timing, ay gyud kalimot sa pagsalig sa Dios. Ngano man, during sa waiting period sa tong life, daghan kig mahitabo nga wa gyud nimo gi-expect. Ang moment of waiting nato, isa ni ka panahon usab nga ginatest gyud ta sa Dios. Dili ka mo improve kung dili ka i-test. Na ba kay gi-pray karon sa una pa, ngantod karon wala gihapon. O siguro nag-pray ka specific, pero ang tubag lahi. Kung lahi ang tubag, dili na tubag.
Now, ang nahitabo diha, kung ang gihatag sa Ginoo opposite sa imong gipray, it is called testing. Gitestingan ka sa Dios. Kay sa moment of waiting nato, diha mahitabo ang pinakalisod nga testing. Hinumdumi, once na pinakalisod nga testing, na diha sunod ang pinakadako nga promotion. Lisod ang board exam, na postpone na po ang board exam sa mga teachers. Next year na po, February next year. Tungod sa pandemic, year nila na gihulap. Maybe years. Pero abi nimo, daghan kay nangandam sa mga board exams. Pagka-teacher, o pagka-lawyer. Pero nganong gipangandaman nila nagmaayo? Tod kay lisod kayo ang sulod sa test. Lisod kayo. Pero once mapasar nimo ang test, dako pud kayo nga promotion. Ang gidakon sa testing, nagdepende sa gidakon sa promotion. Once iagi ka sa Ginoo sa pinakalisod nga test sa imong life, mag-celebrate ka. Kay once ma-overcome ug mapasa nimo na, dako kay nga promotion ang naghulat gyud nimo. Sa dayang napildi ni David ang pinakadako nga hagit test sa katawhan sa Israel, si Goliath. Sa dayang napildi na ni David ang usa ka shepherd boy na himong king sa Israel. Sa dihang na-overcome ni Joseph ang iyang pagkapiniriso bisag wa siya sala, gikan sa pagkapiniriso na himong second person in command sa entire land, empire sa Egypt. Once muhulat lang ka, di gyud ka magmahay. Basta i-remind kanunay imong kinabuhi, salig lang gyud ko sa Dios. Now, usbon ako kung gingon ka ganiha, nay mga butang nga makatunan lang nimo sa paghulat sa timing sa Dios. Di niyo makatunan sa pulpit. Pwede ko mo share dinig theories, bawal na, muniingon sa Bible, muniingon sa pulong sa Dios. Pero ang application nini nasa actual nimo nga kinabuhi. Ang madungog nyo sa pulpit, puro ni theories, puro ni experience o bang tao. Pero dili ni mahimong powerful kung di gyud ka makaagi mismo niini. Numdum ko sa isa ka butterfly, di ba nindot kita naon ang alibangbang? Gitawag po ni siya mariposa, alibangbang, butterfly. Nay butterfly nga gamay, nay butterfly nga lapad kayo pako. Pero ang science day nag-ingon nga mubo ra dili sila life, no? Di na sila mabot og bulan. Pero nindot kita naon ang butterfly. Ayaw lo tong butterfly nga katong brown nga di mo lupad. Kay makita bitaw tog dako atong brown bitaw. Nya ni abis pulta halakin sa kinamatay. Usay gani ka na alibangbang mo agi-agi sa tong tubangan, murag nay nagpahinumdom. Nindo tanaw ng butterfly. Kabalo ba ka? Ang usa ka butterfly niagi na sa pinakalisod nga process sa iyang life. Niagi na sa pagkakukun, nasud na naputos na sa usa ka gamay kay nga plastic iyang body. Sa dihang ready na ang butterfly mo gawas sa iyang kukun, iyan ang buslutan. Magsige na siya sikad sa iyang tiil, gusto na siyang mulihok, hangtod nga mangliki tong murag plastic nga nagputos niya. May tabuan na, mugawas tuon na iyang tiil, mutake pa nagpila ka minutes, nga mabungkag yun sa butterfly ang iyahang sudlanan. Hangtod di siya kagawas diya, di gyud siya kalupad. So kinahanglan niya na bungkagon, dapat na siya ligon nga mga bukog, kusog, nga mabungkag niya tong nagputos niya. Aron nga once mugawas siya didto, ma-spread niya iyang wings, makita ang beauty sa iyang design, ug makalupad siya. Na isa ka tao nag-experiment, kita siya butterfly ni hinihinay naggawas.
nagawas ng katunga sa iyang body. Pero kining tawhana, naluoy siya sa butterfly na dugay. Ang gihimo niya, nagkuha siya gunting. Wa pa kagawas ang butterfly, gigunting niya tong katunga nga nahabilin. Kabalo mo, nigawas ang butterfly, murag damang. Nagkamang-kamang na lang. Dili siya kalupad, kay nahabilin ang pinaka-importante nga part siyang pako didto sa iyahang sudlanan. Mutoy pinakalisod pagawson. Mag-suffer gyud ang butterfly adto. Mutoy pinakalisod, pero mutoy pinaka-importante nga part niya didto sa makalupad. Kinahanglan niya to i-overcome nga process. Usahay di siya kinahanglan tabangan aron daghan siyag makatunan. Pero once makabuhi sa didto, lig-on kaayo og healthy ang butterfly. I don't know unsay pain nga nakaron sa imong life. Unsa nga klase ang nagputos sa imong kinabuhi. Nga feeling ni mura kag naputos gyud sa problema. I don't know unsa nga klase na siya nga problem, pero isa lang kabutang ako nasabtan, gusto sa Dios one day mulupad gyud ka. Gusto niya one day, makita nimo ang tinuod nga beauty sa life. Kinahanglan ka mo undergo niya na nga pain or process of pain para one day mahimo kang lig-on, mahimong powerful imong testimony ug ma-appreciate nimo ang beauty sa paglupad sa kinabuhi. Hulat lang sa gita. Si Noah naghulat sa 120 years. Mitulo ang ulan. Si Abraham gipahulat sa Dios og 25 years magka-baby. Si Joseph 14 years siya naghulat makagawas sa sala nga wala niya buhata sa prisuhan. Si Job nangamatay tanang anak ni Job iyang hayop 60 to 70 years naghulat si Job diha niya nakita ang hustisya ug ang panalangin sa Dios. Wala ka nag-inusara. Daghan pa, tanang karakter sa Bible, gipahulat gyud sa Dios. Lisod man tag-anon ang timing sa Dios. Lisod tag-naon kanusa niya ihatag ang atong gipangayo. Pero sa kabutang nga magkasiguro ta sa right nga time. Karon ang right time, mohimo kag desisyon para sa Ginoo. If gipahulat ka sa Dios, na siya gihulat nga desisyon para nimo. Himog desisyon, i-renew imong faith, i-renew imong hope, i-renew imong life, ay imong love. Lisod ihulat sa Dios kung mawala ning tulo. I-renew imong faith, saligig balik ang Dios. Saligig balik ang Dios nga ma-restore pa niya imong relationships, imong life, imong family, imong health. I-renew imong hope na ipaglaom sa Dios. Pangandoy ug usab. Pangandoy dagkong butang, kung usa ka pangandoy na sunog, nahanaw, gikatawan, pangandoy ug bag-ong pangandoy. Di pa ulahi ang tanan. Pangandoy para sa iyong family, sa imong kabataan, pangandoy para sa iyong mga apo, pangandoy para sa imong future. Di gyud ka pakyason sa Dios. I-renew imong gugma sa Dios. Sa Facebook bitaw, kung natay tao nga di ganahan, ato mang i-unlike iyang post. Iya atong i-unfriend or atong i-block sa ato ang Facebook. Pila na kahigayon nimo gipasakitan ang Dios? Pila na kahigayon nimo sa gipaasa, gipasaligan, nya wa nimo tumana. Pila na kahigayon nimo sa gikaulaw. Maulaw ka, may baluan nga Christian ka. Maulaw ka may baluan nga gikan kag church. Maulaw ka may baluan nga inana imuhang life mo nang di ka ka-invite og someone para diha sa church. Kapila na nimo gitalikdan ang Dios. Kapila na nimo sa gi-blame sa netabo sa imong pamilya, sa netabo sa imong trabaho, sa imong health. Kapila nimo sa gi-blame. Pero abi nimo sukad, wala ka gi-unfriend sa Dios. Wala ka niya gi-block. Tanawa imong life. Naglingkod pa ka sa imong lingkuranan. Buhi pa ka. Nag-enjoy pa ka sa benefit sa imong kinabuhi. Last week dito pa kag mall.
Last month, tag-uban pa kasi yung mga friends. Bag-ura ka ni kaon og lami nga pagkaon sa imong lamisa. Nag-enjoy pa kas life. Proof nga ang Dios faithful gihapon sa imuhang kinabuhi. Amen. Kapila nimo sa gidinay. Kabila na to sa gipahulat sa wala, gisaaran sa wala. Pero tanaway mong life, nag-enjoy ka sa iyahang mga favor. And therefore, deserving lang siya, tagaan ni mo balik sa imuhang gugma. Gugma. I-restore imong faith, imong hope nga nasa Dios, ug imong gugma para niya. Magampo ta, amahang langit nun sa langit, salamat Ginoo. Tudloi mi Lord sa paghulat. Dugangi among kaalam sa pagsabot sa timing nimo sa among kinabuhi. Extend among faith. Lig-una among paglaom diha kanimo. Buhia pagbalik ang among paghigugma nimo, amahan. I-bless ang matag usa ka kasing-kasing Ginoo nga naa karon. Unta nami desisyon nga gibuhian sa among kinabuhi. I-bless Lord among family, among loved ones. Ngunta dili pa ulahi ang panahon para nila nga madawat pud nila si Kristo ang kaluwasan. Hindi pa unta ulahi ang tanan Ginoo nga makasangyaw mi para nila. I-bless ang mga tinguha namo Ginoo sa unahan. Wa man mi nasayod unsay plano nimo para namo gyud exactly. Pero nasayod mi Ginoo nga naa kay maayo nga plano para namo. Amo ning i-claim. In Jesus' name we pray. Amen ug amen.